Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 6, bersikulo 44 ngadto sa 51. Si Jesus mitubag, "Ayaw kamo pagbagulbol, walay makaari kanako, gawas kon ang akong amahan nga nagpadala kanako, maoy mo paduol kaniya, ngari kanako, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw." Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya. Muari kanako, apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan. Bisan pa niini, nangamatay gihapon sila. Apan ania ang paan nga mianhi gikan sa langit aron bisan kinsa mahimong mukaon niini ug dili mamatay. Ako mao ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga paan dili gayud mamatay, ug ang paan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.